Nagpadayon karon ang kagamhanang lokal sa dakbayan sa Kanlaon sa pagpatuman sa rehabilitasyon ug pag-ayo sa mga infrastruktura, particular na ang mga taytayan ug spillways nga nakasinati og grabing kadaot human sa paghapak sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4, 2025. Gisiguro sa kagamhanan ang paspas nga pag-atiman sa mga agianan. Sanglit kini ang nagsilbing panguna nga ugat sa transportasyon alang sa mga utanon ug uban pang produktong agrikultural. Nasayran nga ang agrikultura mao ang sentro nga panginabuhian sa mga residente ug ang bisan unsang pagkabalda sa dagan sa transportasyon makahatag og dakong epekto sa lokal nga ekonomiya. Dungan niini ang lokal nga kagamhanan nanawagan sa pagsabot og kooperasyon gikan sa publiko samtang gipahigayon ang mga konstruksyon. Gipahinumduman ang tanang lumulupyo og mga biyahedor nga magpabiling magmabinantayon tungod kay ang kaluwasan sa katawhan mao ang nagpabiling labing taas nga prioridad sa kagamhanan. Sa kasamtangan, gipaspasan na ang mga buluhaton sa mga apektadong dapit sa labing daling aron masiguro nga mabalik na sa normal ang dagan sa komersyo sa labing daling panahon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Marlene Aranez Albia sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, The Music and News Authority.